Unboxing Panettone for Christmas. Chocolate. Yaway. Gani. Pag slice niya, baba ito guti. Yaway niya kurma. Murag isa na cupcake and kain. Look like a cupcake. No, masyag ka ng kuan. Asa mo yung slicer ka? Yata na dukang bulag. Strong iyang kuan mo ba? May naman tilaw taglaing-laing Christmas goodies. Di lang Pilipino. Oh, pag Christmas, kanang Western. Pero pag New Year, Pinoy. Biko. Nanghugas kami. Oo, naghugas mo ka mo. Sure kami. Oo. Nga na siya, tidi na siya initon. Di Nga na. na siya. Pwede pa siguro kung gusto ka. Sige daw, slice daw pababa. Dako, uy. Sige daw, nipis lang. Tawag ko no. Sige daw. Natagaw. Sige daw, all the way down. Kanang nipis lang para makita nato. Naglubat na ba? Maglisod siya. Lisod ka? Ka-artist na nag-slice. Alangan kay kuan ko daw. Asosyal sa nag-slice. Yan inipis ko na to. Bro, gahi siya, no? Gahi siya ti, basi kailangan initon. Nak, mainit na melt ng chocolate. Nipis lang kay dako kaayo na matagbaw ta ani. Nga kay, padala mo na ako sa inyo. Hatay.